Novena sa Diyos nung Kaluoy, ikasiyam kaadlaw. Sabado sa pagkabanaw, pag-ampo alang sa mga nagmabugnawon. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikasiyam kaadlaw. Karong adlaw, dad-a dinhi kanako ang mga kalag nga kinsa nahimong mabugnawon ug ihumol sila sa bung-aw sa akong kaluoy. Kining maong mga kalag, nagsamad sa akong kasing-kasing sa hilabihang kasakit. Ang akong kalag nag-antos sa labaw nga makalilisa nga pagdumot sa tanaman sa oliba. Tungod sa mga mabugnawon nga mga kalag, silang hinungdan sa akong pagtuaw. Amahan, kuha kining ko pahalayo kanako, kun imo o galing kining pagbuot. Alang kanila, ang katapusang pangandoy sa kaluwasan, mao ang pagpaduol sa akong kaluoy. Labing mangiloy ang Jesus, ikaw ang mahigugmaon ug ikaw dagayod. Ako nagdala sa mabugnawon nga mga kalag dinha sa puloy-anan sa imong labing mahigugmaong kasing-kasing. Niining kalayo sa imong lunsay nga gugma. Himua kining mga mabugnawon nga mga kalag diin sama sa mga patay, nagpuno kanimo sa usa ka halabong nga pagdumili. Ibalik sila sa kainit. O labing may gugmaong Jesus, ipakanaog ang walay kinutuban sa imong kaluoy, ug dad-a sila ngadto sa labing mapinalanggaon mong gugma. Ug ihatag dinhi kanila ang gasa sa Dios nung gugma, tungod kay walay molabaw sa imong gahom. Walay kinutubang Amahan, ilingi mo ang imong maluluyon nga mga mata dinha sa mga mabugnaon nga mga kalag, nga naa sa sulod sa labaw nga may gugmaong kasing-kasing ni Jesus. Amahan sa kaluoy, ako naghangyo kanimo, pinaagi sa kapait sa pagpasakit sa mga anak, ug pinaagi sa ang tulo ka takna nga pagtinga dito sa cross. Himua nga sila usab magdayeg sa bung-aw sa imong kaluoy. Amen. Ang rosaryo sa Diyos nung kaluoy. Jesus, nagasalig ako kanimo. Ang pag-ampo sa ikatulong takna. Namatay ka Jesus, apan ang tuburan sa kinabuhi, midagayday alang sa mga kalag. Ug ang kalawran sa kaluoy, naukap alang sa tibuok kalibutan. O tuburan sa kinabuhi, dili masukod nga Diyos nung kaluoy. Lukpa ang kalibutan, ug gibubo ang imong kaugalingon kanamo. O dugo ug tubig, nga bibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Jesus, natuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. O dugo ug tubig nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Jesus, natuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. O dugo ug tubig nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Jesus, natuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Yununua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Nagatuo ako sa Dios, Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Jesucristo, iyang buktong anak, atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawgi ka ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, kilansang sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay, ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen.
Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo kalagog pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo kalagog pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo kalagog pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo kalagog pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo kalagog pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit,
Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga labing magkagagahom, balaan nga walay kamatayon, Kaluy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. balaan nga Dios, balaan nga labing makagagahom, balaan nga walay kamatayon, Kaluy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. balaan nga Dios, balaan nga labing makagagahom, balaan nga walay kamatayon. Kaluy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Jesus, Hari sa kaluoy, Nagasalig ako kanimo. katapusang pag-ampo. Walay kinutubang Dios, diin ang maong kaluoy, walay katapusan. Ugang bahandi sa pagigugma, walay pagkahubas. Lantawa kami sa kaluoy, ug dugangi ang kaluoy ni mga rikanamo. Nga sa mga malisod nga panahon, dili kami mawad-an og kadasig, o dili mahimong maluyahon. Apan makabaton og dakong pagsalig, nga mapahiuyon sa imong sagradong kabubuton, nga mo'y gugma og kaluoy sa tanan. Amen. Pag-ampo alang sa pagdasig. Una ako karon o Ginoo, sagasa sa Espiritu Santo, aron pagdala sa imong labing balang pulong, ngadto sa mga makasasala, na kinahanglan kong tabangan nga maluwas sa imong ngalan. Tabangi ako pagtabon kanila, inaagi sa akong mga pag-ampo, sa imong bililhong dugo, aron sila makabig ngadto sa imong sagradong kasing-kasing. Hatagi ako, sagasa sa Espiritu Santo, aron kining kabus nga mga kalag magmaya, diya sa imong bagong paraiso. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.